Straight to the point. Yan mga oras sa mga kaigalan to sa tagag-pagtagad kay nga tong RMN Pagadian, doon na to mga higalay ikatay up na to karon kay doon ay complainant mga higala to adito nga ang ilang concern kini mga immediate family ni kay doon naman mga higalay na missing usas mga na missing dyan sa may Compostela bitaw tamiyaw din ni Daikin medyo layo ning kuana no mao tong atong mga nagpatabang sa to diri kadtutoang usa ka adlaw mahigala nga mga tao ni Kapitan Kalalang. Ato pa tong tagag-pagtagad mga kahigalaan. Unya I hope si Kapitan Kalalang iya po to mahigalang masitol to sa mga problema dito no. Kay aron nga matagag-pagtagad tong mga trabahante dito mahigala sa usa ka farm o usa ka murag kwanto siya kanana ang dressing plant no. Okay, so tamiyaw kusog kaya ang kwan dito. Dunay mga nangamatay, dunay na missing. Karon ano hitabo? Dunay nakita na nga na missing, unya nasuta matud pa nga kini ni ang tawhan na mao ni ang na missing. Ang problema ron kay kini ni ang taga Mindanao man ni makikalaman nato ikatay-up ang atong Pagadian RMN kay tuwa sa ila karon ni dangop nya ni connect dir sa ato kay ilang gusto nga matagaan ba sa udisinting paglubong unta no sa ilang kuhaon ang patayng lawas dadon dito sa ila. Ang problema ron di man ihatag kay dunang puy laing ni claim. Kini ko mga panahon na ron na sa state of decomposition no? Kay imagine ka kung November 4 ang nahitabo nya unsa ta pitsaha ron hapit na matamahigalama 1 month in town Daikin no? So na sa state of decomposition so kinahanglan ani og scientific nga pamaagi. Mo na nga akong gi-check mahigala og ang NBI makatabang ba nato aning dapita sa pag pahigayon og DNA no aron nga masuta kung kinsa gitag iya adto kay do naman ko nila input nga ni claim pero certain man sa ang pamilya dito sa Mindanao nga ila ni kuno so mo na nga atong i-check ron just tuloy niya karon mahigala tong RMN Pagadian si Radyoman Buknoy dumapit atong tagag-pagtagad mahigala Radyoman na Buknoy good morning mo diha. Okay ma'am patuloy ko na to asure kayo kay ato ang pasugyan kay hello attorney good morning. Yeah, good morning. Radyoman Buknoy, kumusta niya? Okay ra, attorney. Dunay manawagan karon gikan diri sa among studio. Para diha sa inyo ha. Humika na gini nagka-problema sila sa pag-claim ining patay lawas ni Jeneline Hontilia nga na-recover kagahapon na naanod ni sa tubig baha nitong bagyong Pino. Okay. Sige, taga-ekonomi o gadugang facts ani si ang nakaroon din si Ma'am Marites Viloria doon ma'am, nakaroon sa Remen Cebu, no, sa programa ni Attorney Robin Banyo. Yung mga panawagan, abot nito sa Cebu. Sir, may dun sa manawagan ang tapos sa local government unit sa Compostela, Cebu. Kaya gahapon, ligo nila ang lawas na nakaplagan sa kung mga agaw kauban sa mga nangita pod kay i-confirm sa iyahang bana o sa kanang mga silingan niya sir nga ako na to ialo base sa iyahang kanina kakatas-on sa iyahang buko sa iyahang batiis daw dapit ang kalapad sa iyahang tiis dayon ang katong mga patay nga lawas bitaw dito nga iyang silingan sir dito pod nila nakitaan at bang sa barangay ho sa Kaniaw then pag gahapon ng sir, ikuha sa LGU dito kay na-apoy lang family claimant para i-avoid daw nga masamok sir ni ingon ng LGU Compostela nga waon nila ang patay nga lawas ilubong nila after 7 days daw sir inigawa sa DNA test result kay wala ko daw sir ilaha kung paon ba ilaha daw paon balik sir din ihatag na sa pamilya niya pakitan ko sir kay in case of amuha to lain po kay sir kaluton din ilang ilubong din kalupan o balik then ni adto na ako ang mga igagaw sa barangay sir na ngayon mitabang sa official dito pero wala mo gud sila ipakaban na sir ito kandahan naman nila dito ako man wala na gud kabalog kita mo buhaton kay dili mo ihatag sa LGU ang lawas dito pero amo ang batyan sir makita gyud nga mas lidon gyud siya base sa kataton ang katong iyang matiis, ang size iyang tiil. Mga silingan, i-confirm yun po. Katong dito. I-confirm niya tayo sir. Kasi di pang bukanganan sa bata, sir. I-confirm po siya na sa iyang mama, gidaw to. Pero ang kapikas ng pamilya, sir, ang basihan nila kay ang tanina raman, dayon, ingon na po sila nga ang katas o dili ko lang magmarke. Mga 4-9 naman ang ipangita good nila. Kasi mga 5-3 man,
nga tibo gid sa kahit sa ako ang igagaw sir. Okay. Marites, Sa igunsa man gyud ka ining namatay nga si Jonalyn Hontilia? ako ang igagaw sir. Imong igagaw ang iyang bana di adre sa Cebu, no? Yes sir. So ang iyang bana ni confirm pod nga mao gyud na iyang asawa nga si Jonalyn. Yes sir, siya ang i-confirm base sa atong bukol niya sa batii sa site ug kalakdon sa tiil sir. Iyan gyud itong asawa. Considering nga naana ni ron sa state of decomposition, maayo og ma-process ni pinagi sa DNA. Base sa LGU, sir, ipa-DNA daw po siya. Then after 7 days, most ang ilang giingon, ilahat ang ilubong karon dayon ilahan na lang kwaon after gawa sa DNA result, sir. Mao ba? So dili pwede di ay nga kuan na sa basin og lagi na sa state of decomposition mao nay problema sad. Basig mapangita ang pamaagi sa punerarya nga ma-preserve una siguro. Una mapaabot na to ang DNA result. Wala po ni kabalo sir eh. Kuha naman gud ang lawas sa kuan sir. LGU gahapon ang akong igagaw nakita nila nga ang katong lawas sa gikarga sa RH yung masakyanan. Okay, hayman kuno ron ang patayng lawas. Kasi sa ilang may balance sir, gidala na daw sa LGU. Wala po sila kabalo og akta. Mura po i-update sa LGU mungod sa ilaha sir after pagkuha nila sa patay na lawas gahapon. Okay, so taga RHO sa kuan Lilua sa kinani ang Compostela ato ko nang tawgon day. Ang kuan Compostela labot ani. Unya unsa ilang kuan. Anyway, nakuha na man kani og kanana ang specimen for DNA. Di sa ilahang giingon gahapon sir, nakuhaan na daw nila sir. Pila ka buk anak ani ni Jonalyn Hontilia? Duha sir, katong isa nga nawala o katong isa ka bata sir, katong eldest niya nga nag-confirm nga katong baby carrier, katong kabakaan na nakita sa iyang mama to sir. Okay, ang iyang bana mo ay survivor ining bagyo, no? Dili sir, katong anak niya sir. Okay, anong hitabuan ay pagbagyo kini si Jonalyn Hontilia o kining iyang bana kisay ngalan ang bana niya? Istro Montilia sir, kana iyang bana sir o FW man na sa Africa sir. So wala diri ang naa sa Cebu iyang bana or wala diri karon? Ang iyang bana sir kay after sa incident uli na siya gikan og Africa sir na og Cebu iyang bana karon sir. Okay. Sige, so ato lang ning tagaag pagtagad ha kung unsa gani ni kay para makuha nato ni. Si Isron Hontilia ni ang bana. O sige, atong tagag pagtagad bat atong tawgon pod ang LGU sa Compostela ani para klaro na to. Kinsa man nag-ingon ninyo nga ilubong lang sa nya kung panalitan mo gawa sa DNA result, kauton lang sa balik. Akong igagaw sir gahapon kay sila may kauban dito sa purinarya sa kuan sir balikwaon na unta nila ang lawas na kuha naman yung death certificate. Pag nakamok sila atong naay laing nga pamilya ni Clay sir, motong giingon sa LGU Compostela sa ilaha. Okay. So kuha na rin, intervene ang LGU, gumikan na itong hindi nasamok na. Yes sir, kaya nag-ilog naman sila sa lawas sir. Nag-ilog sa lawas na namagod sa state of decomposition na Radyo Man Buknoy. So mo siguro nga mura og kwan ba? Oo. So musod ang LGU ani nya facilitate na nato ang pag-DNA para mahibaw-an kung unsa yon. Standby gamay ha kay atong gitawgan ang Compostela LGU, tawgan natong ani dire sa may kuan attorney ay gusto ni may tabo nga dili sa ikalubong. Dili lang unta sir. Oo. Pagtulas lang sa DNA sir ba? Oo. Para ma-confirm yun nga kinsa gitagiya aning duha ka pamilya may claim sila ba o ang tikas ba? Yes sir. Oo. Sige, sa gamay lang ha. Atong gitawgan nun ang Compostela LGU but before ana, diay mismo ang bana sad sa atong pikas nga linya si Isron Hontilia no. Atong pagtagad mga kaigalaan kay di aman sa atong linya karon aron nga ato sang ma-interview mahigala. Hello Isron, may buntag live daron sa DYHP RMN Cebu og sa atong RMN Pagadian. Yes, sir. Oo. May buntag sir. May buntag. So unsa man hitabuan ni Isron? Didto ka atol sa pag-claim nimo ining matud pa patayng lawas? Dito ko sir. Actual dito ko gikan yun. Diin man nila kita na. Sa tubangan sa among barangay hall, Tamyaw. Atubangan sa Tamyaw. Nana siya kanang mura siya kanang diet ba? Okay. So ikaw isip ba na kaila ka man gyud sa imong asawa no? Unsa man? Kaila. Certain ka nga imo tong asawa? Ako to asawa gyud. Now, gumikan ka na naman sa state of decomposition. Unsa may ilang gihimo? Wala tan-awa ang ngipon or dental record? Wala man sir, ang gapon. Kuha man ko dito dito sa LGU, dito sa RHO ba? Ang istorya, kaya anak kay amay ni claim ko sa kapamilya ko sir.
Taga-asa man? Nani, taga Kabadyangan. Taga-Kabadyangan. Ang ilang claim dito, ang ngalan Maika. Napoy usa ka anak ba? Nay usa ka anak nga kuyog put. So okay, so mao ang kuan ba? Mao gyud kinapos lagi pangita kay di bakos mo mga bata to ba? So karon duha mo kabuok nga nag-claim aning kalakihan mo nang nisod ang LGU. Oo, di man ni padala sir kay isugo ko gapon sa Aritsio nga adto ka sa opisina dito sa DILG. Adto ko niya tingnan mo ko nga istoryahan ko atong in-charge siguro to nasa sulod sa opisina. Di din makuha na sir. Okay. Magpaabot lang ta sa kanang DNA da, yang hindi daw handle na sir. Okay, unsa man nakuha ang nag-specimen o wala pa? Wa para mo ko na sir. Okay. Sa imong pamilya, ikaw kisa may nagpuyo sa inyong balay gyud atol sa Bagyo? Akong bayaw, si Armando Bahaw. Okay. Akong anak. Ang akong anak pero gi-confirm na sa akong anak nga ang katong gibakos niya white blue. White blue mo sir. Okay. Nakabakos niya. So ang nakasurvive ini kining imong anak usa nakasurvive? Nakasurvive na si Ijilan o gani si Armando Bahaw, Ijilan ng tila akong anak nga kinabugawangan. Okay, kay kung kuhaan og 13 years old. kuha og specimen kining imong anak, kuha og specimen wala pa kuha para sa DNA. Armando, nakuha na ni si Armando para sa akong asawa. Then nakakuha nga side para sa akong anak. Papaman nakita ko sa kanak sir. Okay, wa pa makita mo sa kanak, batang usa kanak nimo naamag ka, buhi man ka. Buhay to sa pagadian, to sa kuan, to sa Tukuran, to sa akong mama. Kaluya, Tukuran. Okay. Okay. To siya dito kay natuma ba padala na ko to sir. Okay, kay kung kinahanglan og DNA, kuha ano tong specimen sad? Pwede. Pero ang iyang kuan sir, yung igsoon nga katong yang manghot si Armando, yang kuyo sa balay, nakuha na sir. Kumanami. Mga 3 weeks ago na siguro sir. Amo ba so kanus aman na gahapon naman nakita ko sir, patay ng lawas pa. Gahapon naman na diskubrihan dito god. Pero si Armando survivor po ni. Survivor na. Sangit na sila dito sa kawayan na. Ano silang kuyugas kung anak na kinabugawangan. Sige. So ang giingon sa LGU nga ipa DNA lang sa para mahibaw-an kung kinsa gitag iya aning maong patay. Oo. So kung mo istorya ka sir, dapat ko diri sa Compostela Municipio ron. Pasaka naman ko. Sige, kisa may naadya karon, naadya ang taga ang in charge? Sa musto ko sir mga 2 minutes siguro na naman ko diri sa ubos. Sige, sudla ko no dito. Ano ato may istorya unsay kalaki ani? Hay man ang patayng lawas sa imong asawa karon nga punerarya. Wala pa ko ka-call kay gahapon di man nila pakuanan gud. Laptan ba? Okay, in the meantime nga pala duha ka pamilya na claim, duha may mag-vigil. Kaya pa sa. Sige kuno, iadton lang kuno. Si kuan man it's sure ko man dito is may. Ma'am. Napsin ma'am dire. To in charge. Si sir ba mag-is. Sir Rupil. Ako na kung patay. Awasan sa ko siya, sir. Pwede. Kasi nagkuhan siya ba na medical mission. Wala lang yung in charge dire. Si Yara ba? Sir? Hello? Yes. Palay ko no kung kuan ko no. Isulyata sa akin sa ila in charge ya. Sir, good morning. Hi ma'am, good morning. Attorney Rufil Banyok ni unya amo kang gitawgan lang sa diha gyud ako magkang gipanha ni ining bana nga si Isron Hontilia kay mahitungod lagi ining patay ma'am noon sa may to pamaagi ni ma'am nga duha man ka pamilya hinuoy nagclaim. So with regard to that ba kay na may naka-assign gid in particular aning sa mga kanang casualties nato mga missing and I am not the in charge for that kaya ako sa communication man as of this time ang good ni resume na ang normal activity sa RHU which is ang na-assign na ang nurse nya naaron sila sa medical mission so most probably ako asa siyang i-contact if pwede ra magbilin sila og contact information so mabalik siya din sa command center sa operation center namo then she can call you. So kinsa may in charge ani ma'am? Ang ato ang nurse sir din sa LGU sir.
Nurse, pwede ito may bawaan sa nga name niya, ma'am? Miss Jerly, sir. Jerly Lucero. Actually, it's pronounced as Jerly. Jerly Lucero. Yes. Oo. Pwede ta makakuha sa iyang number, ma'am? Kala, messenger mo na mo ang mga communication good din sir. Messenger. Ay, na-daw si sir number niya. Sige. Sige niya. niya. Ako i-return na, sir. Asa man ang patay lawas ron, ma'am, tuod? Nakay idea? Yes, yesterday information is that kinahangid man gyud siya kuan na dayon ilubong. So i-mark lang gyud na siya properly for kanang verification sa NBI. Okay, so unsa man status ang NBI ni kuha nag specimen for DNA testing? As of the moment, sir, wala pa ko ideas. What I have said, ang naka-assign anak mo in charge sa, pero hapon din po, nagito nila nga na-retrieve nga body, which is unidentified considering kung ano siya ba, on the decomposition period na. Oo, so duha ka pamilya ang nianha sa iyong opisina, ma'am? Actually, duha ka family ang ni-claim. Dito na sa RHU, wala diri sa amo ang command center, wala din sa operation center. Kaya gilargo man to dito sa amo ang rural health unit nga office. Okay, so ang naka-ideahay na ron ang patay lawas. Of course, no, nana sa state of decomposition, pero asa naman nun napita? As mentioned earlier, attorney, kay gilubong na siya. Gikuan na siya nga sa sementeryo. Gilubong na. So, it's responsibility man siya sa LGU. Yeah, Lubong. So, as instructed by the NBI, na siya, i-mark na siya kay parehaning nga case since duha ka family ang nag-claim. So, kinahanglan dyan siya nga ma-DNA. Kinahanglan dyan siya, ma'am. So, at least, so, kanus amang ka ang NBI ko no mo, kuhag specimen NBI ko no? Muna siya og gingon gaya sir, makatubag gid na kaya ang naka-assign ra gid kasi ako dara man jud ko sa operation center then dito man ko sa RHU kay sila na may responsible anak nga agency. Muna, kung makontak na mo si Ms. Jerly, then naman sa daw number si sir, then we will just inform her nga need ka sa iyahang information and imong mga questions. Sige ma'am, tabangin lang mi ma'am kung makontak na to. Asa man dapat na medical mission kay basigwa po signal dito. Ka-check ako. Wait for a while sir, na ako'y schedule. Yesterday nang kuan man to sila good ka nang bukid gid ilahang schedule today. Ms. Jerly na ma'am, sir. Okay. For a while, sir, kaya na-contact na mo. Mayo noon, ma'am. July, nasa line si Attorney Rosie Hubach looking for you. Then, ako siyang gi-inform nga, nagbalik namang doon ang inyong kanang normal nga schedule din sa RHU. Kasi nakakaroon sa medical mission or inyong normal activities. Asa ka karoon? Sa Tamiyaw, ma'am. Tamiyaw ka karoon. Kailangan makuna. Sa Tamiyaw School, sir. Kaya mo din yung husband ni Koan namin, Honsilia. Ako lang silang gilingan na wala ko to answer sa questions regarding good atong Koan retrieve. Kanya ba nga po niya? Regarding atong sa na-retrieve nga ba din? Tamiyaw? Yes. Kuan siya mo, ang instruction mo yun sa NBI. Tanan nga makita na nga patay lawas kay moagi sa ilaha kay i-DNA nila pa kunya ang tentative nga gingon ni Ma'am Melbourne kay December 1st week muari ang NBI balik. So ang patay lawas ani ma'am nalubong na or na inyo lang gipinding sa nalubong na gapon sa Catholic nga cemetery namo. Okay. So sa kinini ang so sa may instruction sa NBI og inig December 1st week i-exhume lang to ang patay lawas. Yes sir. Wala ko ida-idaan og specimen o na pa ilubong. Wala pa sir kay wala man sila ron sa Cebu pa
Niya mo to ang instruction gikan sa mo ang GLG kay sila may nagikuan sa NBI. Tentative na schedule mo ari sila December 1st week. Okay. But wala sa specific nga date, ma'am, kung unsa nga pizza kanang kana nga particular nga patay kano saan lagi schedule? Wala sir, December 1st week ra baya giingon. Okay, aron importante man sad nga mahibaw ang pamilya kay kung panalitan kuha na to og specimen to, mukuha man sa tag specimen sa immediate family. Yes sir, nakuha na sila sir ang mga family sa katong kuha na mo bitaw katong na missing. Nga i-match na sila sir. Okay, so nakuhaan katong Pikas family, nakuhaan na pod. Ang kaning kang Hontilia, nakuhaan na sad. Yes sir, nakuha na sila sir atong pag November 12, 13 o 14 sir. Okay. So sige, so mao magkana no, nakuhaan na sang ang kuan ang pamilya daan. Inig-ari na lang sa NBI tan-aw na to. So nalubong na lang daan ni ma'am. Wanan to madade ayo kanang butangag medisina no, di na mada. Na sa state of decomposition. Oh, wala na sir kay kuha naman nanto siya, bukog naman to siya. Okay, sige. So ang mahitabuan ni ato lang ning tan-awon kung kinsa gitag iya adto maong patay inig ka human sa DNA. Unsa man kuno kadugay ang DNA, ma'am? O answer, wala pa yung ako'y idea na regarding anas, sir. Okay. So sige, at least atong angkor sa Arlimen Pagadian basi dunay pangutana. Rajuan Buknoy na kay dugang question. Kada lang siguro attorney, naminaw po karon ang pamilya no, niining Junalyn Hontilia pamilya ni naminaw karon sa atong programa. Si Ma'am Marites Bilurian minaw sab karon usay gihimo usab nga aksyon ug usab koy himuon nila kabilang kining pagpa-DNA test. Kay og maohon ni makasabot ta sa LGU. Si Ma'am Marites attorney. Attorney, good morning. I-clarify lang ako, attorney, since wala pa gid sila nakuha o DNA sample atong patay nga lawas, then saan nga ito nila, attorney, lahat itong kuhaon balik, kuhaan na po sample, ilubong na po balik, magulat na po doon, kanus na po ang result, anak ba? Mao ginay mahitabo, Marites, no? Kaya man lang magkuha pa. Dapat nung tatong NBI ilang gikuhaan lang daan to before gilubong, but ang ilang schedule ko no, next week pa man. So niya tuan naman, nalubong naman. So mahitabuan ni at least ang pamilya na kuhaan ang daan o mga samples. So i-exhume na lang po itong patay. Mo na mahitabo. Mahulog na siya ilubong kaluton mo na ipaagi sa ilahang LGU dito attorney ingana nga paagi. Mao no ma-clarify ba kay lain mo gud sa amo nga pamilya ug siya man ug si apilinling man ganito nga daghan mag-confirm nga ilubong siya rin. Maog balik ilubong na po ug ma-confirm. Balik ko na po dug kuha. Kita mo po ang pamilya gud ana attorney. Mao gyud mahitabuan ni Jerlay no, di man si Ma'am Jerlay no. Mao na Marites, Ma'am Jerlay speakers nga linya. So mao lagi akong giingon unta nga dapat makuha ano ta daan og specimen pero wala man ma-schedule sa NBI next week pa man kuno. So mo ni mahitabuan ni Ma'am Jerlay no nga i-exhume to, pag huma-exhume ilubong na pagbalik. Yes sir, mga instruction sama sa NBI. So may nana gyud mahitabo tungod kay naa naman sa state of decomposition. Ang importante lang nato ani karon nga mahibaw-an kung kinsa gyud ang tinuod nga tag-iya anang maong patay gumikan kay naa naman sa state of decomposition. Doon na pa kay dugang pangutana Marites? Wala na, attorney, wala na may mahimo gud kung ingana ilang pangit kasi kayo niya mga buhat ani. Magulat na lang yun ang update or unta i-update nila firme o sa first week o sa sila 56 days aron na po may paabuton kay wala po may kabalo ba pila na mag 1 month na magbuto bisan sa incident na ka mura dito siya update attorney doon na og barangay official dito sa barangay nila pero wala mo toy ko ano lay alivio ba mulog mo na neglection ang nabitabo sa amo dito wala man sila dipansin sa official dito. Sige, ato lang sang huwaton lang update na saan kasabot mis inyong gibati dili lalim na pero mo na lagi ni doon na tay gusto unta nga mahitabo pero lahi po siguro ang NBI doon na sa siguro sa ilabong schedule kaugalingon. So anak la sa siguro Ma'am Jerlay kana na ang mo follow up lang mi ani unya pohon kung naa nang taga NBI din ha. Okay sir. Oo, mas mayo mahibawon tapon mi ma'am kung kanus aka no ang exact date sa pag-exhume.
Sir, tungkol ginagidala, sir, ang DLD, Marmel Corn. Pwede may kuan ma'am, or ang family sad ba kanang naa diha naman diha ang bana, naman diha pud ang kuan nga makahibaw pud sila aning hitabua kay unsa man paglubong kagahapon ma'am walay isa ra may nitambong dito. Ang LGU to staff, sir. Sa LGU nga staff wala ang pamilya manambong kan duha ka pamilya nag-claim di patambungon lang duha ka pamilya na lang. Unta. Wala pa yan, sir. Ang katurang LGU staff ka, sir. Sige. So, ikaw dahil Mr. Kwan, kining Huntilya, wala ka mo, Isron, wala ka mo tambong paglubong? Isron, wala ka mo, paglubong sa imong asawa, paglubong sa imong gituuhan nga mo ang imong asawa, wala ka mo tambong sa diay? Sir, naman sila nga, ang instruction nila, maghulat naman. Hulat sa NBI. So wala na ako. Hatod na dito sa public cemetery sa Compostela. Mura may istorya. Ako ko na mugos. Nakita na ako sa gapag. Gabrihan man. Gabrihan ba? So di na gil ma-concern. Sana. Tungod ka na sa state of decomposition mo na itong problema karon. Sige lang. Amo lang, ato lang follow up po na. O unsay may tabo, inig-DNA ko na. At least imong anak, nakuhaan na makatog kuan, sample. Ang igsoon na sir, ang igsoon lang nakuhaan. Ang igsoon kadto si Kwan Armando ka. Mote nakuha sa DNA sa sample, okay. Aron pag-confirm nga mao to iyang igsoon. Ako sa akong anak nakuha na po ko. Sa akong side. Sige, anaan lang siguro kinini ang Isron ato lang paabuton sa ni kay mo na may Kwan sa NBI. Kay kinigong NBI na to sa oo. Di ko gapon ba kay lisod man kay under man nila god. Oo. Under telephone. Okay. Sige, Ma'am Jerlay, salamat kayo sa paghatag panahon namo sa DYHP o Gay FM o gang atong taga RHU po din ha. Kung isay ngalan aniyang nato na interview di ay diha. Salamat sa pagtagad og kinini ang Isron amo lang ato lang ning follow upon pohon Isron next week man kuno. Next week sir. First week of December. So ato lang ning follow upon. Niyon gyapon ako na dire. Oo. Next week. Follow up lang ko. Oo. So sige. So okay Marites, sa pagkakaroon mao pa gini itong mahimo. Kay bawo ko di lalim sa inyong side, di lalim no kay tao man sa kuning namatay pero mura mang ang treatment bitaw kuan pero saon ta man na naman sa state of decomposition so mo lagi tayong gusto ta nato nga dapat before gilubong kuhaan na to daan untag specimen daan. Pero lahi man ang ilang pamagi kay I understand kini pong NBI Cebu god wala say capacity nga mohimo og DNA day murag magkuha pa sa taga Manila nga mga expert nga moari. So posible nga doon na ni mga schedules ngayon anak pa. So sige lang ato lang i-follow up by next week Marites. Okay. Yes, Radyo 1 Buknoy. Salamat kay Atty. Ha sa pag-connect niya sa imong programa karon aron mapaabot sa ang ganing panawagan sa pamilya gikan dire sa Pagalian, gikan dire Tukuran, layo pa ilang lugar pero giari gyud dire sa ato ang programa karon para maka-connect, makaabot sa panawagan ya. Okay. Sige, salamat kay mo. Rest assured nga mo ning i-follow up dire sa Cebu para to makuan mahibaw ani o kinsa gitinuod nga tag-iya ini maong patayng lawas. Salamat kayo Radyo Man na Buknoy. Salamat Atty. Salamat. Amping. Okay, may buntag nimo. O sa to mga listeners sa Pagadian. Dugay na to nga patig kutay ngadto sa Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Nationwide. Okay, salamat sa atong RMN Pagadian. Doon tayo complainant dito si Isron na pastong linya. Isron? Wala na. Okay, ato lang tong i-follow up day. Ato lang i-follow up sad ang ato mga higalang taga NBI o gang RHU ini dito sa may Compostela kay di ba pud lalim bitaw. Kasabaw ta. In fairness mahigala sa Compostela, pagtan-aw sagod nga na state of decomposition, limang kapila na gud ka kon gahapon pud kit iday. So medyo hazard pod sa health no mo na nga ila pod na mahigala nga kasabot ta sa side pod sa Compostela ana. Ila nang ilubong. But ang pag-DNA na po ani mao na po ni kuanon no.
Mao na po yung problema ang mga tagtungod kasabot sa tama higala silang gibati kay very sensitive mo ani tao man sa guning nanigod na ni store. Gusto sila nga matagaan og igo unta nga paglubong, matagaan og kanabang at least doon na basay kuan ba? Dignidad, no? Nga paglubong kay magaluuya na anod sa baha na missing nya human nakitaan wa naman kay di nakaka-imagine unsa nay pormaha nga November 4 gutong hitabo niya gahapon pa nakitaan so na sa state of decomposition so mo nga gilubong ang atong problema ani I understand po sa NBI day wala siya capacity diri ang kuan mo kuha pa na sa Manila so mas schedule gyud so mo na nga gipalubong lang sa na action mao gini mahitabo piting kapuya pangadjian na lang gid kuan tagaan na gid sa sakto nga mga rights og katoliko magalina og dili katoliko naa sila mga rights nga moon kay mo ra magmatandog gyud no kuan day di palalim nga naanod sa baha na missing nya gilubong kauton ilubong ubalik sus Ginoo ko